Hi guys, shout out ko sa mga Facebook friend ako diha. Labi na akong amiga, nag-message yun, huwag kagwanta guys. Ingon siya nga anong ka TikTok naman ka eh. Sa una, sa wayon mo minimo mag TikTok me, ikaw ka TikTok naman ka. Abi ninyo guys, pasensya na kayo mga muagi ko sa inyong mga newsfeed nga naga-TikTok ko kay kini nga kuha guys, lingaw-lingaw ba walas problema guys, kitang tanan dunay problema no? Walay tao nga walay problema, wala kay problema mungguloy ka eh. Mga sa mga jumigan ako diha sa ilang ko ninyo guys, trip ra niya ako guys, ha? Trip ra. Hindi kaya ako big deal yung TikTok guys. Kung muagi sa inyong mga newsfeed, i-like na po ay share ako, view like uy